sa atong mga pagbasa karon ay mga nindot nga lessons alang kanato no? Na angay pamalandungan sa atong adlaw karon ug sa atong kinabuhi. Sa unang pagbasa, ang propeta Jeremias nangingon sa Ginoo, nagreklamo siya sa iyang kahimtang. Ngan siya nga pait kayo ang akong kinabuhi, giaway ko sa mga tao, wa ko nila dawata isip yang propeta sa Ginoo, no? Gisalikway ko sa tanan na tungod sa Ginoo, naginusara siya ug naguol. Murag gibasol niya ang Ginoo sa tanang kahimtang nga nahitabo niya sa iyang kaugalingong kahimtang. Kasagaran ni nga naman gud nga atong hunahuna ba, no? Bisan gani nga it's our decision, ang atong mga decision, ang atong mga choices sa katapusan o sa kadugayan kung everything goes wrong, moingon tangang Ginoo gyud, naghimo nining tanan nga dili maayo ang Ginoo alang kanimo. Samtang dili ang Ginoo ang nag-decide kung dili kita. Pero easy raman kayo moingon ta sa Ginoo nga ikaw gyud ang Ginoo nga wala gyud ang Dios oy. Basin tulog pa to si ang Ginoo, tulog pa si Lord, no? Di nabuutan si Lord kanako, di nako pinanggan ni Lord, no? Naingon bitaw si propeta Jeremias kanusa man, no? Mahuman ang akong suffering. No? Dara gyud ingana gyud ang atong kahimtang usahay. Kanang nagantos bata kaayo. Ingon nga mahuman na unta ni Lord pero dili ba yan nagikan ni Lord? No? Una ang tubag sa Ginoo kay simple. Kung mubalik ka kanako dawaton ko ikaw ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. All the time Jeremias naghunahuna nga ang Ginoo nilayo kaniya. Pero ang Ginoo nag-ingon, na ako dire, ikaw ang nilayo ka na ako. Usahay, kinahanglan susihon gyud nato nga atong kahimtang. Kay, when we feel that God is far away from us, actually, we are just mirroring ourselves. Kita ang nilayo sa Ginoo. Pero tungod sa atong self-righteousness, mo yung nahunata nga nilayo ang Ginoo, dili gyud. Tara gyud ang Ginoo, niingon siya ni Jeremias, kung mubalik pa kanako. Kung mubalik ka kanako. So, kasagaran, we have to realize, we have to remind ourselves, no? Kung unsay atong kahimtang kalipay, or kaguol, o pag-antos, we have to look at our situation and go back to the Lord. Pilita mo reklamo nga ang Ginoo, yun nagimo ni ini, silot ni sa Ginoo, dili. Kita gid ang maningkamot nga moduol sa Ginoo, mobalik sa Ginoo. Kay naaman ang Ginoo naguwat kanato. Usahay gyud ang atong mga panghitabo sa life nato tungod sa atong ang mga bahandi nga atong gipangita sama sa ebanghelyo. No, ingon si Kristo sama sa usa ka bahandi ang gingharian sa Dios nga gilubong didto sa yuta. Sama ni sa usa ka anindot nga mutya, nagipangita sa usa ka negosyante. Sa atong kinabuhi mga kahigsuonan, naatay daghang pangandoy, naatang daghang gipangita, naatang daghang bahandi nga atong gihangyo sa Ginoo. Pero usa ra gyud ang tinud nga bahandi ang gingharian sa Dios, ang labing maayong bahandi alang kanato. Kaya nga atong final destination man kay heaven. Samtang naapata sa yuta, natay daghang pangandoy, natay daghang dreams, natay daghang plans, natay daghang mga achievements, no? Nga we want to achieve gyud, no? Kasagaran mga kaigsuonan, we lose the sense of God's kingdom tungod sa mga gagmayng butang. Hindi na ito makitaan kung unsay importante. Kada adlaw ta gikapoy sa pagpangitag kwarta. Ang uban gikapoy sa pagpangitag gugma ug forever. Sa trabaho gikapoy ta, naningkamot ta alang naana to ang tanan. And what ay time for the Lord? What ay time for the kingdom of God? Wala gyud tay time para sa gingharian sa Dios. No? So unsa atong gipangita? Ang bahandi sa yuta. No? Unsay atong gipanganduyan sa atong kinabuhi? Ang mga butang nga naa diri sa kalibutan ra gyud kutob.
Nindot nga balay, oo, nice kaayo. Ako, pud ganahan ko na. Nindot nga car, dagang kwarta sa pangko, safe life, happy life, dagan kayo makaon, pwede ka mo travel bisag asa, oo. Pero, ang ginghariang sa Dios ba? Usa sa imong mga bahandi, nga siya mismo ang nag-ingon, pangita ang gingharian sa Dios, ug ang tanan nihatag kaninyo. Let us not miss the point here. God is always with us. Sometimes we stay away from God. Ang gingharian sa Dios gihatag ka nato nga libre, ang labing maayong bahandi. Pero kita, we fail to look for it. We fail to consider it as a treasure. We fail to look at it as God's gift, the ultimate gift for us. God loves us. That's why He wants us to consider Him as the greatest treasure. The treasures we're looking for are around us. Naa sa kasing-kasing sa atong isig katao, naa sa simbahan, naa sa altar, naa sa Biblia, ug naa sa Dios. Ang gingharian sa Dios, mahimuon ta atong prioridad sa atong kinabuhi, sa tanang mga kabisi-bisihan nato sa life. Because God is our treasure.